O, video ni guys. Di ni picture. O, sige. Hello everyone. So for today's video, moadto mi karon sa Barangay Tagapua para manghatag og relief goods from the DSWD Caraga para ihatag sa mga affected families during sa baha. But before ana guys, magpatubil sa ang amo ang best suwa kay nahutdan siya og gasolina. So after 15 minutes sa among biyahe guys, nakabot na mi diri sa Barangay Tagapua, and kung mapansin po ninyo ubay-ubay na mga tao nga nanggilinya ana nga time guys. Then pagkahuman namo ani mo adto na dayon mi didto mo baba kay magtabang pamig alsa no sa mga hakutunon and mag-assist po. So while waiting po ani nila no, gibalidit pa na sila sa atuang MSWD staff. Then after nila ma-validate, tagaan na sila og papel nga maka-receive na sila atuang relief goods. Grabe gid na, no? Gikinahanglan jud na namo kay para manasigo ng katawhan kay bagyo. Baha, no? Pero abi ninyo, bisan pa man ingon ana, pinangga gid kita kayo sa Ginoo, no? Labaw sa tanan. Mga internally displaced persons, nakabantay mo ka ng nagpakwento mo kay delikado ilang kahimta. Ubay-ubay na po ng atong natagaan guys. Yun nga, nindot kay sa feeling no, makakitag mga smile nila nanay o tatay no, sa pagdawat pa lang nila ani ato ang relief goods. May nga dadayon silang salamat DSWD Caraga o nga makita jud nimo ang ilahang mga ngisi no, kanang bisan patuod gamay lang siya nga kuan pero appreciated na kaayo nila o nga sa pagdawat nila. May nga dadayon silang salamat ma'am. So grabe ka, worth it kaayo ang kahago ani guys.
after na po mag-distribute guys, muuli na mi kay mag-send pa pod mig report. So nakiangkas na ko ani akong gwapa nga Disney princess. So ang uban na dito sa ilahang car nagsakay. So after na mo mag-distribute guys, gipanggutom na ang mga person o larlar na kaayo ni sila guys. So wala pa mi pamaha o paniudto. So amo na lang tibuon karon guys. Mga on miglami and moadto mi karon sa amo ang isa sa paborito nga kan-anan diri sa San Francisco Agusan del Sur, ang diri nga side guys. So ayan, mga on sa mi guys. Nilason. Okay. Nice. Ay, kalang So after mag-order, ingon ani na dayon ang scenario guys. Iya tuplok sa cellphone, wala istoryahay. A few moments later. So dili jud halata guys nga gipanggutom ni sila. Ikaw ba naman walay pamahaw, walay snack, so diretso paniud to. So tibo ang mga person, mga on. Ingon anak kasi now ang mga plato guys, grabe. So gipanglusla jud ang mga person, sino kaayo ang mga plato guys. Ito, Backstar. Oh. Bato ba ka dito? Wali na ko guys. Balik kasi yung pan nila, tingnan 5 dito sa Julie. Ay, na-open na din. I-open niya. Gawin natin Grace, para ganito ko. Ay, nga guys, so dito So baguli na ang mga busog guys. yan ako na naman, natuan. Ano, dito ito mahigo, sa kitchen. Dama siya. Dahil, Okay. Yan na gamay ang mayor. Kana mga pagwapat eh, na Dalo ni Manay ang ID. Ay, way lang me.